uwan man. Ha? Di, basta yung arang uwan lagi. Uwan. Bukan gawa na mga tao na yung pamulutan. Inom, kaya tugnaw. So, 25. 25. Lihat na. May uling, 910. Jual na naman. Naturod eh, tutulog. Nagpwede ang kawan. Pulutan to, boss? Pare kasi kami. Tawa na lisitan. Para isang dampot. Nagmamagis kita marami sila, marami. Isang dosila. Wala ka po niya ito. Grabe guwan. Ugma uwan na pod. Isa ka buwang uwan. Pero daghay tao aris kuan. Daghan pa nga andaris kuan. Bus G. Na daghan naka-parking. Ano pang itawag mo nag-dragon fruit? Tilawan o tamis ba? Kaya guway tamis. Aw, katman gihapon kay sayang, mahal ra ba? Eh? Grabiguan. Grabiguan na rin sa Manila, usa na kasimana. O duha di ay. Grabiguan na rin sa Manila, duha na kasimana. Way, undang-undang. Kada adlaw uwan. Atong talis buhol, ibalhin ka wa man na kahumadan sa Manila. La, arang ka juicy. Nag-awas-awas. Ang baho. Eh? Hala. Arang kahang mo nila, bagay batasan. Tingnan ta. Tamis ni maayo. Udi tamis, maayo gapon. Kay nganib dinaas Manila. Ang mga prutas na di naman presko. Up. Eh? Slice ko ng usa. Duha. Tulo. May labo. Ito nga mo. Ato isa in lutot na nga ah. Nga anin siya. Okay, tamis ba? Ang tamis ni, very good. Okay. Okay. Kuan ba da? Da, nagpunpot. Ako okra. Oh. Kanin ako. Ha? Nga. Ka? Kami tamis. Yung tamis. Abis ni agay kagarabi mo itong katabang. Unboard. Lami mo na eh. Kuwang pa sa bugnaw. Di ang magyawaan.
Atong napalit des una ko anto. Ahat. Ahat. Biti-biti. Ang biti-biti man ka ang murag gisa. Gikan kus gawas. Kay tanaw ko og nagsarado na bag tindahan dadto nga namaligja og mga utanon kanang may mga pipino. Sa sarado na di ay. Na ako'y nakita nga baji. Nalisuan si jag pangutok. Kuha na ba si jag baji habag. Jagwapahon. My love. Ah, lagi tong ihatid tong kanina dari duha ka jacket. Bani ko. Ato na maghatag ining te magbihis ka ti. Parang basa gid ang sanina andyan na si Zedang bag. Basa pod. Ato namang idono. Di lang natin bidyuhan kayo sa kasabantas sa gidja. Luwi lagi ka ato karag-karag si za. Ara na gajang putias isang pad sa kamot ug tiil. Nagkarag-karag na pag isang baba. Madlag man ko og ako rang asama adto. Kaya jaglagnuton ko. Abaw. Babang kong Limuel. Limuel! Taban ta. Ata ramang idono. Mas na nga siya masuot. Kaya kaluoy nagkarag-karag. Basta yung araw nga tingawan. Luoy dyan tong mga tao nga puy-puyanan na aras dapat kasada na nga tug. Kaya nagkarag-karag dyan sila sa katugnawan. So, pa di kaon.